mag-start niyo og mukbang. And ang mga mukbang is mga street foods and mga yes girl. So first is we have this fish ball. Makita ba girl? And then we have ano sabi tempura? Tempura. Tapos fries. Barbecue and then cheese. Tapos we have boiled egg. Makita? Hindi makita. Basta mo na siya, di siya magkara. Tapos hot dogs. And then noodle soup. Korean noodle soup. I mean, charot. And then nami klase-klase ng mga sauce. Sweet and chili. Sweet chili. Tapos hot sauce. And then suka. So let's begin. Na ako yung mga kauban. Wala ko na-introduce. Pero muna siya mga ano. Mga anami. Sige, go na. Balak. Nagkaon na tanong ba? Nami buhaton niya. Alap lang mo. So yummy! Wala ka na tawag siya, girl. Kita ko yung look. Bang, kaawatak na lang gid sa background music, girl. Naunsa naman na, girl. Wing, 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 wing. So, mag-prank nami. Reverse prank. Okay, so before ta magsugod sa tong prank, i-explain sa nakodaan ko sa mga buhaton. So, ano yung mahitabo? Reverse prank ni siya. Ang among buhaton is, abis akong pagumangkon na siya, ang ako ang i-prank. Wala siya kabalo nga siya ang i-prank. Okay, so, ang among buhaton is, maghatag si Kuya Philip og shake sa amo tulo, which is sila ang nagsabot, nga ila ko i-prank, lahiun nila ang lasa sa akong shake. Pero, maura dito siya tulo. And then, nagbuhat ko, para suka-suka na ako. Tapos, sa akong pagumangkon is, matingala din siya and then mag-workshop din siya. So yes, let's get into the video. Mogi din siya among content, okay? Managilom na kayo ko. But wait, there's more. Hindi nga ng kuwan niya ka ng tapa. Kadita Julia ng kuwan. Ang di sa matambo kahit ako na yung aking tigasa. Dagan eh mga Jo. Ano nga na ito gamay ba? Lamig, Jay? Alam mo ka. Avocado nila na. Avocado mangga. Avocado and mango. Mangga. Avocado mangga nila. Damn! Ano corn fries? Gusto mo? Gusto nyo? Minan ni, oh. Sarap. Cut! A few inches later. Tumangdam yan. Avocado. Lawin na. Ito So, tryan na to. Uwe.
Dahil Bangga, lagi gulo. bahoy ah. Manggod. Ada jumlah. Kubus manggod. Sino manggod? Ni. Kailan mo na? Sagad drama ka oy. Manggod. Tiluwi. Lain lagi. Ha? Ah, Uy, lagyan lami ra arte ni girl. Artista ka Sige, butang ni Mania. Mangga o avocado. Kamu sabihan ko ito ni Ma. Suka ka? Hindi na ko ba? Ba. Niya na niya. Oh, buta na. Nana. Di ka ganahan? Kaya naman. Di man. Di ka ganahan, te. Wala. Ano na mo, Joby? Patalo? Ay, wala na tayo mo. Ano na yaman? Di ba nakatilaw ka? Katilaw mo pagod ka sa Unsa ka, uy? ko-i. O-i. Bayan mo na kung tiyan ba eh. Patagka na ka, te. Di order to ka. Ano nila lasa? Pait. Kalami ra ah. Yara sukaw. Dami ra yan ah. Ano kuya yung gym, eh, anak? Kaya ang idea. Honey. Ano di ay? Nasuggest mo nga pili ko ngayon na May anak, te. Hala. Hindi ka patay. Baka? Hala. Kuya. Nansa siya. Hala, nagsuka. Baka? Uy! Nansa na siya. Kuya, anong color green man to, kuya? Avocado, ang ganda. Avocado manggod na. Gani. Uy, ikaw, di ba yung idea? Ikaw, lutang. Ano sa kati? Kanainas akong paminaya. Ano ka, NZ? Mamasa ka rin Nansa di kate? Masagaan mo kay Kuya Do. Suda, uy. Ito lang sa CR. Da, Kuya Philip! Wala, dili na niya sa pwede yung gani. Soya. Hala, akong yung batawag, soya. Oh! Uy, go do. Oh, ako bagay mo na sila. Te? Lakanda! Kuya daw. Di ka engine ko ni idea ta na rasa ta. Butangan daw kay okay ra daw ka og soya. Te. Mamasa na, ako na po mong kasabaan, ha? Te. Dere ra gorote, dere ra te. Ikaw na tanong Unsa ka dito? Nasukaon mo ka te. Si Ha? Kuya Philip, siya yung ginayon niya i-prank na lang si Tita. Kasi ikaw, J. Ay, wala ko nag-prank! Siya nag... Pag water na lang. Pwede mo na water. Ah, isa dito. Ay, tarawas na kung water na. Water na?
Water type. Suka po yapon. Ano ko lagi? Ano ka kuya Enzi? Hoy! Eh, baka Ano? Ano? Ano sa... Kumusta, girl? Kumusta ba? Suko sa tiyan, sa tiyan. Sige, So, sige. Again. ako lugar ka sa baba. Again. Yapil yun to na mo tanan. Hindi mo gata. Na-prank ka, girl. Hindi ko to. Okay, so muna siya ang katong akong suka-suka no. Yes, muna siya. Muna siya pro. Kaya avocado man. Alien. Masama na siya. Kay, ayaw, G. Paano siya? The mixtures of, try the mixtures. Ano, mixture of, Bear Brand, flour, menthol, and food coloring. Na color yellow, red, green, blue, pandan. Dagan king mga so, muna to siya. Masa naman na prank niya, girl. Like, why are you sad? Yes, girl. Maura to siya. Stay tuned and updated sa akong mga vlogs, pranks, and videos soon. Bye-bye!